Morning mga choy, nata diri sa Kalyawa karon. So Sunday magdula ta og airsoft. Kupod na po ko dire. Kami po. So kung makita ninyo, morning mga dula sa tunay na lalaki. Yeah. Toys for the big man. Yeah, This is toys for the big boys. Lalaki, be. Anong magdula man ko, be? So disclaimer lang, this is an airsoft game. Pellets na siya, di na siya tinuod ng mga barila. Ano siya among pinakatigulang sa grupo. Siya tingnan sa akin. Kuha na siya, 50 years old na siya, ay hapit na siya mag 60. Hapit na siya mag... Dual citizen. Oh, dual citizen na siya, bayot po rin sa usahay lalaki. Oh. So nanatay mga amigong choy na to diri no, dara oh. Ato mga amigong choy ba. Mel, malakas. Ato mga amigong choy oh. Sa pinaka-astig di siya si QB. Yo na kay ning si QB din bataan ni. Pinakagamay heart si QB. Ay gamay lang yung heart. Daga matagpindigon. Pag ilis namin mag-prepare, then later makita na to ang game no kay mag on cam gyapon ta. Oh, naka-gear up na mi. So mag-fast game sa mi karon. Ako mga friends out there, APD stock. Follow niyo yung page ni Per Turista. Yeah, Per Turista. So yeah, let's start. Fast game sa Hey, what's up? Kami diri sa gira, piki na gira. kalaban nato na rito speakers nagbaktas na. So kami diri mag-stay lang mi diri. So let's watch this.
guys, we're done. And mag-ilis lang mi, then uli na ta. See you!